Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Bueno, Miyerkules Santo na gyud manghigala, no? Ug mga adlaw, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, dayong sa ulugon na nato ang kasaulugan o selebrasyon sa saulog nato sa Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo. Nahala, no? Panahon karon makigala nga medyo mangilay-ngilay kita. Kung sa mga Tagalog pa na mangilay-ngilay kita. Ano? Kanang sa ato mangilay-ngilay ka namang mamutang tagkilay ba? Mamunay ato kanang mangilay-kilay kita. Sa ato mabutang tag-eyebrow. Anyway, sa ilaha out of respect sa atong mga kaigsuunan nga mga Tagalog speaking, ang mangilay-kilay, mangilay-ngilay is mamalandong ta ba? Mamalandong ta. Mangilay-ngilay. Nahala, no? Mayang bunto na kanatuntanan, of course, atong tahuro ato nga timbayaon ug mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, diri sa Sibulan Teleradyo, ug gingan usab atong station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer, ug ang iyang tibuok pamilya. Elmer, may mudto kanimo diha, brother. Ug gingan usab si Ma'am kining lugatiban, no? Gawin sa niya mga kabataan, kumusta na, no? Nahala, no? May mudto ka natong tanan, ako tayong timbayaon og may mudto ang tanan nato mga kaigsuunan, nga kanunay nagsunod usab sa programa sa teleradyo DYWC, og yung manusab sa atong Facebook ug sa atuang uban pa nga mga outlet sa atuang gitawag nato social media outlets. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan. Amido, ari kita mahigala sa atuang Saint of the Day. Bueno nga ato mahigala nga atong Saint of the Day karon bisag way ng utara. Ay, ari sa mahigala Saint of the Day nato karon. So tarong adlaw, Marso 27. Okay, Marso 27. Ang atua karon nga santo. Bueno ha sa mahigala kay wala din ako maanda mahigala ang atuang Saint of the Day. Ari kita pikas, no? Pikas nga tamdanan. Okay, no? Wala na ako maandam din automatic manoon ako og kuan nga wala man din ako maandam ang Saint of the Day. Bueno, tan-aw na to diri sa lain nato nga sources. March 27. Naabot ay March 27. March 27, 26. Ari kita sa March 27. Niyagyon. Salamat. Salamat sa Diyos mga higala. Ang ato karon nga santo mao si Blessed Francis Fa de Bruno. Blessed Francis Fa de Bruno. Bruno. Natawag kini si Blessed Francis Fa de Bruno niadtong tuig 1825 o namatay niadtong 1888. Taga Northern Italy kini siya, unya former military officer. Dili po ni siya di ordinaryo niya. Nahimo siya nga educator, unya aduna siya mga doctoral studies. Unya naila siya sa iyahang mga charitable activities. Unya nahimo siyang founder sa Society of Saint Sita. Niya help established hotels for elderly and also and building of churches in kining Turin. And of course nahimo siya nga naordinahan siya nga pari, o niya nadamatay siya na itong 1888, niya na-beatified siya ni atong 1988. No? Si Blessed Francis Fa
de Bruno. Military officer ni siya. Bueno, atong pangayoon karon mga pag-ampo ni Blessed Francis Fa de Bruno naunta magmalampuson ang atong Semana Santa diri sa Simbahang Katoliko sa atuan Negros Oriental. Bueno, mahigala ni adtong nakalabayng adlaw, ni adtong nakalabayng Lunes na hisgutan no ni kining Bishop Cortez kini bitawng hapit na maaprubahi mga higala nga kining gitawag natong NIR no kining Negros Island region nga diin aprobado na sa duha ka balay-balaoranan sa Senado ug sa Congress o niya karong sunod semana no Abril decision ko na it's either aprobahan na or i-veto ni kining President Marcos. So muna nga nanawagan si kining Bishop Cortez nga unta ikuan lang na i-hold in abeyance sa manang hold in abeyance kana bang iangan-angan lang una kay wala man gud mo agi consultation, klarong consultation ba kalit na lang kayo nga ni tungha ni nga na-approve na di ay nga sa wala pa na-approve wala ta kabalo sa dihang na-approve na nakabalo na tamo na nga nihangyo kini si ang atuang talahorong obispo si Bishop Julito B. Cortez kang President Marcos mismo no nga i-hold in abeyance. Wala siya niingon nga ayaw aprobahi, i-hold in abeyance lang usa. Buti pasabot nga dili pa usa niya ba pa pirmahan o iya habang i-approve o disapprove. Iya bang i-veto o iya bang i-approve. So mala niingon si Bishop Cortez nga kung maghimo lang una kita og consultation. Okay na bang gitawag natong survey or consultation sa mga tao kung okay ba ta ni anang maog plano no sa pipila ka mga gatmat sa pipila ka mga politiko dito sa Occidental Negros nga himuo ng Negros Island region ang atuang isla. Nga gani ilakip usab ang Siquijor Island. So muna karoy ilahang plano. Well, anyway, padayon lang gihapon kita sa pag-obserba ato lang gihapon nga suportaran gyud ang atong talahorong obispo sa iyaha usab nga panawagan. No, sakto man pod gyud ako kumbinsido gyud ko kay naman mas mayo gyud nga adunay proper consultation. Naman ang i-hold in abeyance lang una aron ato pod nga maplan sa pag-ayo ang mga matud pa angay natong masayran ni anang mao nga balaod nun nga naghiusa sa tulo ka mga probinsya nga mamahimo kuan usa ka region kining Negros Oriental, Negros Occidental ug ang isla sa Siquijor, no? Gani ang taga Siquijor nakalitan ana murag wala man gid sila konsulta hapon ana nga i-appeal sila sa NIR. I don't know kung nakabalo ba ang mga taga Siquijor ana. Abi no mahong ganto mong higala no so ato nang iampo gyud. Abi no ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan niining kabuntuhon. Ang Episcopal Commission on Prison Ministry Pastoral Care celebrate the 49th anniversary in the Chapel of Intramuros, Metro Manila niadtong Lunes, Marso 25. Pangawhagan karon alang sa tanan nga dili gyud nato kalimtan ang ato mga kaigsuonan nga ato karon sa bilangguan aron nga matud pa sila mismo makaamgo no ug magbag-o sa ilahang kaugalingon human nga sila nakahimo og salaod batok sa tao ug batok sa Dios. Balita mga higala gikan sa Vatican, si Jesus mao ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Sa dihang si Jesus misulod sa Jerusalem isip usa ka mapaubsanon nga hari. Mao kini ang mensahe ni Pope Francis niadtong Palm Sunday. Subay niini giawhag kita sa talahurong Santo Papa nga sundo nato ang mga langkang ni Kristo nga aron sama kaniya makaambit kita sa pagpasakit ni Kristo dito sa krus ug sa maong paagi makaambit usab unya kita sa pagkabanhaw niini. Mao kadto higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon ug padayon kita sa atuang mga buhatunon.
Bino ari kita mahigala, wala lang una kita karoy joke ha, kaya sayang kita itag joke diri mahigala. Basog na ratay joke makitaan diri, kaya wala na kumandam. Ang mga joke, no, basig ni aratay joke diri. Okay. Joke ginagmay, no, joke ginagmay. Yan ang gala. Sorry kayo may gala ha. Wala na kumanda mga akong joke. Nalipong ko. Okay, no? Na ako'y joke may gala, puro magdili kalatawan. Diyan may gala, no? Si Busti, kung si Picoy nag-istoryahan ay, Ting, mura magsa akong tanaw, mura magwala yung kakauyab. Ganun kabulo man ka? Gayod lang. Ako po, nakabulupog ko nga, kabulupog ko ganong naniwang og luspad ka. Nga naman ko no, be? Ang rason ni Ana, tungod kay wala po ka na minyo, pariho na ta. Joke ba yun? Joke na daw gano'n. May lain. Wala ginawang higala ba sa dili takanda mo rag dili yun kayo ba dili yun kayo dili kayo kalatawan. Okay. Okay no, so padayon tamang higala sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Abi no higala ari kita sa ato ang catechism. Unang pangutana na jara higala. Jara na ato ang una nga catechism. Where do the popes get their authority to lead the church on earth? What do the Catholic believe about apostolic succession? Pero asa man kuha sa mga Santo Papa, no? Kay 267 ba, 68 na ba ka Santo Papa. Asa man kuha sa mga Santo Papa ang ilahang katungod sa pagpangulo sa simbahan din ni sa yuta. Abino, ato ka nang mabasa, atong basahon sa kining Mateo Kapitulo 16, versikulo 11 hangtod sa 18, mo kinatong mabasa. Busa sultihan ko ikaw Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Og imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa to pa ang unang gitagaan og katungod, no, ni Kristo sa pagpanudlo dinhi sa yuta, mao si San Pedro ug ang iyang mga kaubanan, no? Kay matud pa diri sa kining Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod sa 20, mao kini ang atong nabasa. Busa, panglakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinud-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi nagauban ako kaninyo ug hinumdubi ako nagauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kining katungod sa mga apostoles gihatag gyud mismo ni Kristo. Unya kining maong katungod sa pagtudlo gipasa pod sa mga apostol ngadto sa mga ang mga apostol ngadto sa iyahang mga ngadto sa mga sumusunod nila, no? Kung atong basahon sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 8, versikulo 17, unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila
sa Espiritu Santo. Kadto pa may mga tawo nga ilahang gipandungan ug nakadawat sa Espiritu Santo. Mo kini ang gitawag natong rito sa ordinasyon. Gani sa buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 6 mo kini nga atong mabasa. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa mga tinuuhan sa mga Hudiyo. Gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilahang mga kamot. No, mo kini ang gitawag nato og paghatag og katungod. No, kanang gitawag natong ordinasyon. So mo kana ang nahitabo. No, nga gikan kang San Pedro ang katungod sa pagtudlo nahatag usab ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga sumusunod sa mga apostoles, no? O gani kun atong basahon sa tradisyon, no? Kung atong tanawon sa tradisyon, Saint Paul was beheaded in Rome and then by then Emperor Nero, no? Sa tupad didto gyud. Unya sigon sa kasaysayan, when Peter died, his body was buried in Rome, the place where he died, and the place now is called Saint Peter's Basilica. No? Kung atong tanawon, no, ang mga Santo Papa nakadawat gyud og katungod gikan sa mga apostoles. Unya, kung atong hunahunaon, ang mismong lugar nga diin gilubong si San Pedro mao na karon ang gitawag og Saint Peter's Basilica ug mo didto gilubong ang si San Pablo Apostol. So makaingon kita nga ang Santo Papa, no, nagadawat ang kining gitawag natong ang apostolic succession, no, napaingon gyud ngadto sa mga Santo Papa. Guni sa pangutana, ikapila naman ka Pope si Pope Francis. Ika-266 si Pope John Paul. 67 si kining Pope Benedict. Ika-268 si Pope Francis. No, klaro ba? Ingon yan. No, sa ito pa, ang katungod ay sa mga apostoles, pagpanudlo, as ang katungod sa mga Santo Papa sa pagpanudlo, nagagikan gyud kang Kristo mismo nga iyahang gihatag ngadto sa mga apostoles, nga gihatag pud sa mga apostoles ngadto mismo sa Santo Papa, no, ug sa tibuok katawhan nga ug ang tibuok nga simbahang Katoliko. Ana, no? So muna nga sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos aduna gyoy gitawag nato og mga tawo nga gitagaan og tahas. Unya usa na ni ana mao gyud kining mga Santo Papa, no, mga kaobispuhan, mga kardinales, ug nga manusab kami nga mga kaparian. Muna nga manudlo gyud mi kay mao man ay gisugo kanato ni Kristo, no, kun atong basahon sa kining sa Mateo Kapitulo 28, 19 hangtod sa 20, busa panglakaw kamusta ng katawhan sa tibuok kalibutan, ug himuan sila nga akong mga tinunan. Sa ato pahimuon sila mga tinunan sa patudluan gyud. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa pa ang mga apostoles gitagaan og katungod sa pagpabunyag sa ngalan sa Amahan ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman tanong isugo kaninyo manang kami mga kaparian manudlo gyud mi. Ug hinumdumi nag-uban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. In the case of Saint Peter, giila nato siya nga pangulo sa mga apostoles. No, ang iyahang katungod sa iyahang mga gipasa-pasa ang iyang katungod sa pinaagi sa mga Santo Papa. Unya ika
266 ka mga Santo Papa gikan ni San Pedro ug wala giputol, gipasa usab sa simbahan nagpagpanudlo gahom gikan ni Kristo hangtod karon. No? So klaro ana ha nya giunsa man pag-abot sa Kristyanismo din sa atua, of course kay doon naman lagi giingon nga ang mga apostoles ng lakaw nga sa tibuok kalibutan, usa sa mga apostoles nga naabot dito sa Espanya mao si Santiago Apostol. Unya, of course, sa diha nga na ang mga katsila nahimo na nga mga Kristiyano, no, mga Kristiyano gikuan na dayon. Usa sa mga katsila nga pare naabot diri kuyog ni Magellan, si Padre Jose de Valderrama. Unya ang kining namunyag man lagi to sila, no. Sila si Haring Juana, si Haring Humabon o si Reyna Juana na kuanan man to sila nabunyagan. Muna nga naabot diri sa Pilipinas ang Kristyanismo. Sa ato pa pag-abot nila ni Magellan diri wala pa relihiyon. Wala pa laing relihiyon. Gani sa tibuok Europa wala pa laing relihiyon, Katoliko pa, no? Nitong higayuna. Naunya ang nahitabo mao nga daghan na dayon nga kining mga relihiyon nga nisiak gikan sa Katolikong simbahan sa panahon sa Reformation, katubi taong kaparahon ni Martin Luther, no, nila na Ellen G. White, mga Sabadista, mga Saksi ni Jehovah, no, Arianism. Nya panahon ni King Henry VIII sa diha nga dunay gamayng problema ang iyahang kining gitawag natong panghuna-huna kabahin sa simbahan, gusto niyang ilugon ang katungod sa simbahan, no, muna nga nasiak nahimo po ning Anglican. Nya diri sa atua sa diha nga nikaylap ang Katolisismo din sa atua, usa sa mga ni siak pod usa ka pari nga si Padre Gregorio Aglipay. Muna nga doon na Aglipayan Church. Unya pipila ka tuig 1914 nitumaw na po kining Iglesia ni Cristo tungod kang Felix Manalo. Pero 1521 pa nga niabot ang Kristyanismo din sa atua. Unya si Manalo nakatukod sa iyahang Iglesia ni Cristo 1914 sigon sa kining gitawag na itong kasaysayan o sa dokumento. No, muna nga diri sa Pilipinas nadaghan ng relihiyon tungod na nangabot po ni mga Protestante, no, mga taga-Siliman, no, Protestante man mo nang nanapilain, pero ang unang yung relihiyon nga niabot diri nga mo'y naghimo kanatong Kristiyanos mao gyud sila sa Magellan, sila si Padre Jose de Valderrama ug mga kauban ng mga misyonero nga misunod kaniya. Ingon ni ana, no. So muna nga again doon na mo ingon nga sila gyud nahauna nga natuko dili ang unang gyud nga gitukod ni Kristo mao gyud ang simbahan diha sa mga apostoles. So, sa mga relihiyon na nga gitukod diha sa mga apostoles, of course, klaro ka sa mga ebidensya nga ato ang nahipos kining St. Peter's Basilica, no, nga dito gilubong si San Pedro, si San Pablo. Ya, ang tag-iya gyud sa St. Peter's Basilica mao mismo ang Katolikong simbahan. Sa ato pa dako kay tag ebidensya nga ang Katolikong simbahan mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya, nangutana naabas sa Biblia ang pulong nga Katoliko? Naa, pero ang kahulugan lamang. Ang kahulugan sa Katolikong, pag-ingon nga literal, wala. Pero ang kahulugan sa pulong Katoliko, anaa yun sa pagsulti ni Kristo. Nang niingon si Kristo nga, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug himuan sila nga akong mga tinunan. Sa ato pa, kanang tibuok kalibutan, buti pa sabot na universal. Unya, ang meaning sa word nga Katoliko is universal, no, makailapon, universal. Sa ito pa kumingong kagana ba sa Biblia ang word nga Katoliko, wala kay makita. Pero ang kahulugan sa pulong nga Katoliko na, no, kanang gitawag makailapon or universal. No, klaro ba? Mangyaman dayon sila nga wala sa Biblia ang word nga Katoliko. Actually, walay ngalan sa relihiyon nga naa sa Biblia. No, sa ito pa kung maunay atong kuhaag base, bisan ang ilang relihiyon, wala. Kaya nga naman, kanang Iglesia ni Cristo, pananlitan, kuan man na siya, dili man na siya proper noun, kaya ang gigamit nga word is
kuan man kanang small letter. Small letter gani buti pasabot nga gitawag nato og proper kumunaw na siya. No, palihos na sa balay, o para maklaro kinsa ng balay. So maingong ka nga ng Iglesia ni Cristo, wala pa maklaro og unsa ng simbahana. Kanang giingon do na magbimoingon nga ang Iglesia ni Cristo muna na ang gitukod ni Cristo, dili na mahitabo tungod kay ang simbahang ang Iglesia ni Cristo gitukod man 1914. Unya si Kristo wala pa gani ta mga tao wala pa 1914 no nagtukod naman siya simbahan. So dili gid mahitabo nga ang Iglesia ni Kristo mao ang gitukod ni Kristo tungod kay ang simbahang Iglesia ni Kristo natukod man 1914. Unya gitukod ni Kristo ang simbahan niya mga kuan pa man first century pa man no kana bitawng murag 33 AD no 33 AD. No, kay si Kristo 33 years old man nga namatay, unya sa gabi nga siya namatay, mao may pagtukod niya sa simbahan. No, katubi taong gitawag nato og kaning pagkunsad sa Espiritu Santo ay pagkatukod sa simbahan. No, sa to pa pipila ka adlaw human nga nabanhaw si Kristo 40 days. Human nga nabanhaw si Kristo 50 days human nga nabanhaw si Kristo sa to pa 33 AD gyud. 33 AD nga natukod ang simbahang natukod ang Kristyanismo nga unya ang Iglesia ni Cristo 1914 pa man na, so di gyud na mahitabo ingon man usab ang mga laing relihiyon. So kung maingong ka nga ang di ka motuo sa Katolikong simbahan kay walay pangalan ana sa kuan wa po kay katungod pagtuo sa imong relihiyon kay kana imong relihiyong gibarugan wala man pud na sa Biblia. Kung ang Iglesia ni Cristo pero dili man na maugyod, klaro man kaya ng dili mao ang Iglesia ni Cristo. Kaya 1914 man na natukod. Unya, 33 AD, gitukod naman ni Cristo ang iyang simbahan. Sa ito pa, imposible nga ang Iglesia ni Cristo mauna na. Although nga naay pangalan nga Iglesia ni Cristo sa Biblia, pero dili na sa mao ang gipasabot. Dili na sa mong gipasabot katong gitukod ni Manalo. Ang gipasabot nga Iglesia ni Cristo, katong gitukod ni Cristo sa 33 AD. Dili ang iglesia nga gitukod ni Manalo. O, klaro ba? Naaman yung tinuod Iglesia ni Cristo diha sa Biblia, pero dili ang tinukod ni Manalo. Ang ipasabot nga Iglesia ni Cristo sa Biblia mao ang tinukod ni Cristo mismo sa 33 AD. So, na 33 AD, year 33. Kaya mauman na pagkunsad sa Espiritu Santo. Sa ito pa, ang uban nga mga relihiyon, maingon nga, wala sa Biblia ang word nga so sorry may galan na lapaw na ta. Balikan na to na ugma ha. Balikan na to ugma ng mao nga topic. Tewa nga lapaw na ta. So ako lang gyapon kini inyong ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.